tinuod gyud ang ilang giingon nga once palangga kay nimo ang isa ka tawo, lisod gyud kayo siyang kalimtan, di ba? I know nga na-experience niyo na eh. Naiuban no moabot pag 1 year, 3 years, or even 5 years, usa gyud nila malimtan or usa sila makamove on, ay ha sila makamove on. Ani man gud nino, dili gyud na lim. Once gani gihimo na nimong kalibutan kadtong tawhana. Kumbaga ba attach na kay ka sa iyaha, gihimo na gyud nimo siyang kanang tanan gyud ba? Dependent na kay ka sa iyaha. Kumbaga sa tanan nimong buhaton, kumbaga part gyud siya or naa gyud siya. And then ang nakasakit diri all of a sudden nagbag-o dayon. Nausob dayon bulag. And then ikaw nga gibulagan or ikaw nga kanang kumbaga seryoso pod sa isa ka relasyon, wala kay idea, wala kay thoughts about unsa lay himuon nimo. Wala kay ways unsaon nimo pag move on, wala kay pamaagi ug unsaon nimo pag let go ang isa ka tawo. Unsaon nimo siya pag let go para madawat na nimo nga wala na gyud ay. Not everyone comes in your life will meant to stay. Some of them niabot lang para hatagan ka og lesson. Pipila sa ilaha mo abot lang sa atong kinabuhi nga hatagan lang ta og lesson, pero dili gyud sila ang atong pang end game. And please remind yourself nga ayaw gyud ihurot ang imong paghigugma sa tao or sa taong yon. Sublai imong kaugalingon para sa time nga biyaan kaniya napakay magamit para maka-move on ka.